Yo, what's up mga guys? Mayong adlaw kanyang tanan. So for today's video, magtanom ta og tulo ka fruit bearing trees. So unsa may rason nganong magtanom man ta aning kahoy? Planting trees shows responsibility in building a greener, healthier environment. Ug nganong fruit bearing trees man ang ato ang gitanom instead of kahoy lang? Nagtanom ta aning fruit bearing trees kay dili lang kahoy ang ilang mahatag nato, kundili ang fruit bearing trees mo produce og bunga nga maoy atong makaon. And guys, as you can see, nagkubkob ko og buho sa isa ka bakante nga lugar nga ani nako itanom ang akuang mga fruit bearing trees. Ug una na kong gitanom ang star apple nga ginatawag nato sa Bisaya og kaimito. So kini guys, ako agyon ni siyang gibutang tapos gitabunan nako og mga yuta tapos butangan og abono. Pagkahuman iduot-duot ra gamay nato ng yuta unya atong bubuan aron dili mamatay ang atoang tanom. Ug syempre guys, arong safety ang atoang mga tanom, arong dili kakaon sa mga manok, ato gyud ni siyang palibutan og mga stick arong dili makasulod basta-basta ang mga manok ug aron dili mamatay ang atoang tanom. Ug atoa dayon isunod sa pagtanom guys ang Annona muricata nga giila nato nga guyabano, or gitawag nato sa Bisaya og karnaba. Mao gyapon ang process sa pagtanom guys, ato ara gyapon kubkubon og hinluan nato ang lugar. Inikahuman atong ibutang dayon ang atoang tanom. Tapos ato gyapon tabunan sa mga kinubkob nga yuta ug atong butangan og abono, bubuan, dayon atoang butangan og mga stick sa palibot aron dili kakaon sa mga manok. Ug syempre guys, magbutang ta og stick kay aron ma-monitor nato ang sukod sa atoang tanom ug asa nadapit ug unsa nakatasa ang progress sa atoang tanom. Ug syempre guys, di gyud nato kalimtan nga kinahanglan gyud atong hinumduman ang 5-meter distance sa kada tanom. Kay in case ug mulabong na mudako na ni sila pohon, dili mag-abot ang ilang mga sanga or dili sila mag-conflict sa ilahang pagtubo. Syempre guys, atong isunod ang atong pangkatulo nga plant nga fruit bearing trees, which is ang rambutan. So kaning rambutan guys, isa ni sa akong favorite nga mga prutas kay lami kayo siya kanon. Tamis siya niya, lami gyud siya guys. Ug same process or day gihapon ang atong gibuhat ani guys, ato ring gibuhuan tapos gibutang ang tanom ug gitabunan ug gibutangan og abono gamay nga iti sa kanding nga mao ra gyapon atong gigamit kay kanang organic ang ato ang kanang abono. Ug guys, ato agyong ampingan kining atong tanom, ato ang bubuan, always i-monitor kay arong motubo og taman, mamunga og daghan kay arong ato ang makaon ang tamis nga prutas nga ginahatag gikan niining mga kahuya. Ug guys, dili lang kita ang matabangan aning atong tinanom kundili maggamit pa ni, buhatag pa ni og bunga para sa mga susunod na mga henerasyon kung sa Tagalog pa guys. Ug mao to, plant more trees, save our mother nature. Thanks for watching. Please like, comment down below, share, subscribe, and hit the notification bell. Bye-bye!